Kinsay gusto maluwas ang iyang tibok panimalay. Amen. Tingnan mo tupad, wa ba ka na sayo? Kaya mo pagsimba karon, giluwas nimo ang imo panimalay. Malapang ka na tuwan Diyos. Wow! Ang kalindot, eksunay. Ang turning point lamang ang mag-imo tama ang desisyon. Diba yung Lord, ikan karon dito, tama na ang desisyon. Tama yun dito. Ayaw yung layo niya ni mo Lord. Kaya kabalod ako kumulayo niya sa kalibutan ko magpili. Grabe ang kalaglagan. Grabe Ginoo kadaot sa mga kinabuhi. Pero karon naanay mas maayo Ginoo. Dili desisyon para sa mga galingon, kung dili desisyon para malanggal ko nimo. Mutakong panimalay, makadawat o kaiwasan. Amen. Ay desisyon tungod sa pagtuo. Tungod sa pagtuo ni Rahab na bigawon. Wala malaglag uban niyan kung mga masukiyon sa nigawat siya sa mga nanilihin na may pakikain. O itaw sa nakadawat o kalwasan tungkol kang Rahab. Kaya si Rahab, apo niya si David. O si David, apo niya si Jesus. O si Jesus, o nagpakamatay ka na ito. Ibabaw sa cross, sa Kalbaryo. Anak ng Exodus, Pambang James, sa ato ang direction kung atong buhaton diya sa Ginoo na tama na desisyon.